Nyapo na sila, guys. Nyapo na sila, nyapo. Hi guys, may hapon. Hapon na guys. Naligo daw sila dagat. Sabi na tao nila nga hapon naman nangaligo. So ang kalot ni Lili nabiyaan ako nang pod gisuot kay aron madala. So baka nakakaon nila guys nga hapon naman mangaligo pag dagat na kay naglungag sa Bulanghoy. Naglungag og Bulanghoy, naglungag pag ikog kanon. Na, sige na, ana. Adto na ta. Si ito lang naghakot-hakot sa uban. Pangapon na ni ito. Sabakan alan. Sama nga tao nga. Subok man. Lat? Ha? Buang hangin? Daghan na nga kapilit guys. Where ko brands wala. Wayan, Edgar, wayan. Romel Maslog for board member. Natay na lilin guys. MJ. MJ. Ano naman yun? Naguba na? Naguba na? Ini
ano, ano ikan. Asa ako to? Nana, patating. Balikon rami. Sakay na diya, balikon kami. Oh. Ama na sa punta? Ah? Wala. Nanyo doa karon day? Ada. Ada size. Kanime. Ado na nyo. Ito ko sige dito. Ya. Wala. Wala na. Dati ang ambo ko. Dili ka kuban Jan? Jan. Jan. Di ka kuban? Jan abar. Tubig. Ito tubig mo. Na. Da tubig ta. Natukan. Gutom. Nami kan. Muadto na mi guys. Si Tata balikan ra og si Lilin, nanigunit mi. Panas eh. Tangki mi. Sip. Panas. Sita na ko no. Sabot na mi guys so ang motor din hiragi parking. Taob siya guys. Ayaw sa, dungan na ta. Nakataob siya. Aman sila. Walay sa waki kay taob. Uy, hagoy, hapit ko na digyas. Nadigwas. Hasil lang guys. Hi. Kaligo na. Taob siya. Taob. Abot na sila. Gisod sa tent ang ginamos. Hoy. May. May. Ay ta. Hi guys, welcome to Bulanghoy. Nagpabuyag. Oh my goodness. Karon ron eh. Iyang adlaw ron. Wala ba siya dito sa? Karon na ni Wala ama si Mimi. Asa si Mimi? Tara ko si Mimi dia. Kawa din na dinira oh.
Nyapon na sila guys. Nyapon na sila, nyapon. Dito ni tatay mi. Kaya murag. Kwarto ni tatay mi. Amang plato di ay. Nanguli na mi guys. Maraming kaligo. So si Ala nagbalik kaya na may checkpointan ni. Naman siya lisensya. Itong dito siya agis shortcut. Huwag ang mga tangan si CG dan eh. Nagyan pa kami ni CG dan eh. Kaya si CG nagkatod pa ni Jinjin. Traplin mi. May checkpoint guys. Di kita kalusot basta lisensya. Balik mo. Tong dero lang. Balik lang kayo kasi lisensya na. Kuan. Magulat to sila dito man. Kaya to sa miyo na de. Checkpoint na guys. Ang imi. Balik. Asa, sialan dito nag-shortcut ng tanghali. Na may shortcutanan sa tanghali. Di na mga dato, lahuso kay naadad to. Naminaw. May pangaligo guys. Mamangas na mi. Wala. Huy, alam. Nabunsa di ka. Adi ay. Tuwa naman. Meta na mi. Hi guys, good morning. Manlihigtag sayo sa silong. Wala klase ni karon guys. Kay kuan niya. Aning 9 not exam sa grade 6. Wala pa na ako ito. Justin.
Mga tagpanilhi guys. So dana ra na tipok kaya torang halingan unya sa udto. Iyo sa na maug-augang sagbot. Mga tagpanilhi ani. Hindo na tong silong guys. Di ba hindo na. O kung mag expect hapon nga makapangaligo mig dagat kay wala sa plano, way mga plano. Malagi ning Domingo niya na mga driver di pakalapa din og kuan insigida. Pero wala gani driver niya ting trabaho di gid makalakaw basta-basta. Pero Domingo na mga motor, na mga driver pakalakaw gid guys. Enjoy kay mi bahala, enjoy kay mi bisag Bulanghoy ramong Balun dog Ginamos. Wa man ko nakakuan sa saging kay wa man sila nagsaba. Kay busy po ko gahapon kay dito ko sapa. Namnang wag gid sila na nag-chat nga pangaligo tag dagat, nangalit ra mag pangabot dire. Daw naglungag tag Bulanghoy, lungag. Nakapangaligo mig dagat guys. Alas 5 na. Lami pa kay diyon lang kay lami kay kuan, lami pa kay humol kay bugnaw kayo. Naan saan man ngit-ngit naman. Ang kasunod alas 2 pa dito na ta. Kay aron di tagkapingis og ligo. Ang mga bata di pagpangawas ang mga bata. Suko pa silang ikawas kay agkapingis pa mga bata kay kuan bi mi nag-abot dito alas 5 na. Nya, lami pa kay kaligo. Naan saan taman nga kuan naman man lagi to sa plano nga mangaligo namang diretso agod sunod ako sa sunod alas 2 pa magikan na gyud kani kay liguan dito guys basta taob ay dili sa dingon nga dako kay nga dagat kato siya padong to siya kuan hunas na, manawaki man ang tami na man kay taob man di may kakwag sawaki nang nangaligo na lang ni na Bulanghoy ra lagi ginamos sa mong bawon gapon daw luto. Daghang salamat sa iyong tanan guys, sa iyong suporta sa mua. Hanggang dito lang video ko guys. Ako magpaalam na. Bye. I love you to all. God bless you all guys. Daghang salamat sa iyong suporta sa amin. Sa aming lahat. Maraming salamat po talaga sa inyong tanan guys. Hanggang dito lang video ko guys. Bye bye. See you next pangaligo.